si Pastor Armando S. Montero ay nagbabalik. Our time is exactly 9 o'clock in the evening, Pilipinas Standard Time. Shout out sa tanan nga mga kaigsunan o ganini nga tagna karos kagabion o ang uban daghang mga na-confuse o daghang nga hadlok kaya matud pa nila ang meaning sa eclipse, tapusan na daw ng mundo, no? Pero ang uban wala na hadlok sa katapusan ng mundo tungod kay preparado. Ang ilang ikadlokan ang katapusan ng buwan. Mga kaigsunan ko da sa Ginoo, dili ta affected sa total eclipse o sa Google atong itanaw ganiha mga alas 2 sa kadlawon na mahitabo diri sa tuwa pero dili na visible. Siguro sa ubang nasod sa Amerika, sa Canada, sa Mexico, visible dito sa ilaha o nakasiguro ko nga nag-prepare gyud ang mga tao dito. Okay mga kaigsunan, niya na punta sa mao nga programa, The Main Theme, The Gospel of the Kingdom. Ika-38 na ka bahin o 38 parts na takaron na og naata sa subject karon sa oras nga igakawali o igawali na ang maayong balita unsay mahitabo. So intro sa ta mga kaigsunan. Okay. Ito ang basahon ng ato ang golden text, Matthew chapter 24 verse 14. And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. So mo kini ang gibilin sa to ang Ginoo before siya ni balik sa iyang trono. Ang inahanglan gyud ang atong iwali mao ang the gospel of the kingdom, no? What is gospel? That is the good news, the death, burial of resurrection of our Lord Jesus Christ. O bisan pa din sa Revelation chapter 14 verse 6 to 7. And I saw another angel fly in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on earth, unto every nation and kindred and tongue and people. Verse 7, saying with a loud voice, fear God and give glory to him, for the hour of his judgment is come. Worship him that made heaven and earth and the sea and the fountains of waters. So, pahabol din mga kaigsunan kining gitawag the gospel, no, the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth. O dini basta-basta mga kaigsunan tungod kay ang angel nagalupad, no, in the midst of heaven. O matod pa aduna siya gitawag nga a loud voice, no. Kung atong lantaw ni sa Greek is megapone. So dini basta-basta nga megapone pating nakuha ni og loud ka ini. So matud pa sa iya nga wali o gishare kadlukan ng Dios, fear God and give glory to him, for the hour of his judgment is come. Siyempre ato yung kahadlukan ang kapungot sa Ginoo tungod kay seven vials the wrath of God. Og ihatag nato ang glory ngadto kaniya sa kanunay aron nga mahimot ang Dios og ato siya nga simbahon. Worship him that made heaven and the earth and the sea and the fountains of waters. So ulahi gyud ang water diri mga kaigsunan tungod kay very important kini aduna kini relevant sa ato ang Ginoo kay ang iyahang trono naa diha nagaagas ang tubig
muna nga ang tanan nga makasulod sa gingharian sa Dios dili gyud mahadlok sa tubig. Meaning to say, karnero ka, dili ka kanding. Muna mga kaigsunan. Dugang pang pasahe sa Biblia sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 6, kay kung ginamantala ko ang maayong balita, wala ako'y himaya kay gitugyan kanako ang kinahanglan sa pagpamantala, kay alaot ako kung dili ko igamantala ang maayong balita. So mo kini statement ni Apostol Pablo sa taga Korinto mga kaigsunan. So therefore ang iglesia sa atong Ginoo kung dili na muwali sa tinud-anay gyud nga pagwali, ang perminting iwali kadtong dili angay igawali tungod kay to destiny ra sige iwali o wala diha ma-emphasize ang gingharian mo na mga kaigsunan unsay mahitabo, no? So unsay mahitabo sa diin sa diin nga nawalihan ka na, no? Sa oras nga nawalihan ka na sa maong mga doktrina o maayong balita sa tuang Ginoo, unsay mahitabo. Uy, nasayop man. Unsay nahitabo? Unsay mahitabo higala igsoon kung humana ka nakabati o nawalihan ka na sa gospel sa atong Ginoo. Ang ingon dinhi sa Hebrehanon chapter 4 verse 2 and jump to verse 6. Kaysa pagkamato ginawali usab kanato ang maayong balita ingon usab kanila apan ang pulong nga gihingdunggan wala nila pagpusli tungod kay wala pag-ubani sa pagtuo niadtong mga nagpakadungog. Verse 6, busa sanglit matuod man gihapon ang may pipila nga kinahanglan mosulod didto og sila nga ginawalihan sa maayong balita kanhi wala makahimo sa pagsulod tungod sa pagkamasokihon. Muna mga kaigsunan atong makita dinhi nga ang mahitabuon niya sa mga katawhan nga naana sa Big Brother house ato ang Ginoo unya dili magtarong sa pagpangalagad adunay letter D sa ilang mga sa ilahang agta nga og careless sila sa ilang pagpangalagad og nahimo sila nga nawalihan na apan wala sila makahimo sa pagsulod sa gingharian sa Dios tungod kay wala nila pag-ubani sa maong gitawag nga pagtuo. O puno sila sa pagkamasokihon. Una nga usa sa mga doktrina akong giwali tong last vlog nako nga kung ang doktrina wala nimo kini gitudlo o wala nimo ni gi-practice o adunay sayop nga doktrina sa iglesia, wala na kay anak ug wala na kay amahan. Muna atong makita din na kasagawas sa gingharian o never jud ka maka-enjoy sa pribilehiyo sa gingharian. Na mga kaigsunan adunay mga panghitabo diri daghang mahitabo kung sa oras nga ikaw nakadungog na, no? Nakadungog na og nawalihan na sa pagtulunan sa tong Ginoo, una sa tanan wala makasulod sa kapahulayan. Hebrews chapter 4 verse 2 to 6 jump to 6 o wala kaniya ang amahan og ang anak si Kanjan 1:9 og mapuspusan og daghan kinsay mapuspusan og daghan kadtong alagad sa Dios nga nagpersecute, no? God's people persecute God's people kadtong namuspos sa iyang masig kaulipon tungod kay lagi wala pa man mo balik ang atong Ginoo. So mao na mga kaigsoon, ikaw pat bulahan ba ang wala masayod ang tubag nini dili? Pwede ba magpabilin ka nga dili masayod sa kamaturan ang tubag dili? Sumala sa Roma 10:18. Ikalima, ignorance of the law excuses no one. So muna atong mabati diri sa tuang nasod og dili malalis og naana sa Article 3 of the Civil Code of the Philippines. Ignorance of the law excuses no one. Dili alibay o dili ganang excuse kung wa ka masayod sa maong balaod. So muna atong makita dinhi sa okay kaunom nga atong italakay karon wala sila ipangulipas matud pa sa Roma 1 bersikulo 20. So muna atong makita mga kaigsunan nga dili pwedeng dili ta masayod sa maong
pagtulunan o balaod sa ato ang Ginoo tungod kay bisan gani sa ato ang nasod doon na gitagik nga balaod, Article 3 of the Civil Code of the Philippines nga ignorance of the law excuses no one. Na ganito'y nagsunog og kwarta sa diya sa ABS-CBN gi-expose. Totally gyud dili daw siya aware o di daw siya kabalo, pero mga kaigsunan wa gyud siya makaikyas og nakamulta siya 20,000 og napreso siya, no? So sugdan na nato kining number 1 na wala makasulod sa kapahulayan. So ako nang gibasa kaganiha sa Hebrews chapter 4 verse 2 og mo jump kini sa verse 6. Matud pa kay sa pagkamato ginawali usab kanato ang maayong balita ingon usab kanila apan ang pulong hingdunggan wala nila pagpusli tungod kay wala pagubani sa pagtuo niadtong mga nanagpakadungog. Jump sa verse 6, busa sangnit matuod man gihapon nga may pipila nga kinahanglan nga mosulod dito ug sila nga ginawalihan sa maayong balita kanhi wala makahimo sa pagsulod tungod sa pagkamasukihon. Muna mga kaigsunan. So, igo na lamang sa pagmahay. Igo na lang nangandoy o guston ta siya nga moapil sa pag-enjoy sa mga privilege sa gingharian pero nganong wala siya naka-enjoy, nawalihan naman unta siya kanhi tungod kay wala niya pag-ubanig pagtuo og uban sa pagkamasukihon, no? So klaro kay tataw kayo din sa Hebrews chapter 4 verse 2 ug mo jump sa verse 6. Ikaduha, wala kani ang anak og wala kaniya ang amahan og anak, no? So ako na ning mention tong last vlog, no? Itong wala mag-practice sa mong simple lang nga pagtulunan, pagluhod o pag-isa sa kamot o kanang purification o ila na kining nadungog o wala nila kini gidawat o wala kini gi-practice, bila kining gaisnab, busa mga kaigsunan na ang iglesia bisan usa ka doktrina nga mali dili na gina makapasar. Matud pa sa 2 John 1:9 bisan kinsa nga nagauna og dili magapabilin diha sa pagtulunan ni Kristo, siya wala magbaton sa Dios. Siya nga nagapabilin diha sa pagtulunan ni Kristo, anaaman kaniya ang amahan og ang anak. Simple lang kayo mga kaigsunan, kinahanglan magpabilin gyud ta diha sa pagtulunan ni Kristo. Kinsa daw tong naguna, una sa duyan pero kulang sa tabyog. Sigurado, di gyud na pasayloon sa atong Ginoo niya. Kinahanglan na kung unsa ang doktrina sa atong Ginoo, itudlo gayud para sa mga magtutudlo, no? Kinahanglan itudlo gayud og walay lipod-lipod, walay giwidhod, og walay under the table tungod kay Mateo 28, kinahanglan ipatudlo gyud ang tanan nga gitudlo ni Kristo Jesus ug iya kining gibilin diya sa iyang iglesia. Ikatulo, mapuspusan og daghan. Kinsay mapuspusan og daghan? Kadtong God's people persecute God's people. Perting puspusay gala igsoon, no? Na kung basahon din is Lucas kapitulo 12 45 to 48. Apan kung kadtong ulipon magaingon sa iyang kasing-kasing ang akong agalon magadugay sa iyang pag-abot og magasugod sa pagpamunal sa mga sulugong lalaki og sa mga sulugong babae og sa pagkaon og pag-inom og sa paghubog-hubog, ang agalon niadtong ulipon moabot sa usa ka adlaw nga wala niya paabuta og sa usa ka takna nga wala niya hibalui og magahingilin kaniya og magatudlo sa ihang bahin kauban sa mga dili matinuohon. 47 og kadtong ulipuna nga nahibalo sa kabubuton sa ihang agalon og wala mag-andam bisan magabuhat sumala sa ihang kabubuton, pagabunalan og daghan. 48 apan siya nga wala makahibalo og nagabuhat sa mga butang nga angay sa mga hampak, pagabunalan lamang og diryot og bisan kinsa ay hatagan og daghan ang pagapanilngon kaniya og kanila nga gitugyanan og daghan
daghan ang pangayuon. So mo na atong makita dinhi sa balaan nga kasulatan, no? Dinhi sa Lucas 12:45 hangtod kini sa 48. So kinsa man ni nga masigka ulipon higalay so mga co-workers ni, no? Sama nako nga pastor o dili pa man unta panghusga, gihusgahan man ta. O nya di sila namuspos, murag sila ni puli sa agalon. Ilaha kang husgahan, i-prejudge kanila, unya i-condemn kanila, unya i-karakter, i-assassin kanila. So, mo na mga kaigsunan na, mo na iya mga transaksyon sa mga co-workers o mga masigka ulipon ni Kristo magbubuhat diya sa iglesia nga diin naghari-hari og nang lupig og nagapataka lang og panghusga og pamunal pagyud, no? So ilaha pag yung gi-persecute og ilaha pag yung ginagbalan og gidaot ang maong alagad sa Ginoo mo na higalay gison dili mo makaikyas sa judgment seat of Christ og niining tanan na peligro, no? Peligro kini nga maong worker nga diin hilabtanon, no? Wala siya nag-mind of sa iyahang business, no? Kinahanglan mind your own business, no? Dili ka magpanghilabot sa uban nga mga worker tungod kay kitang tanan na mangandam ta nga makaplagan nga matinumanon sa pagbalik sa tuang agalon nga mao si Ginoong Jesucristo. Oh, ang gihimo hinoon na mura man noon siya si Kristo namuspos man siya in advance, no? Hula ta higala igsoon nga maadawat ang imuhang bahin, no? Wala ko'y gimension diri nga pangalan ha, pero naay mga worker nga mura kay sila si kinsa sila, no? Ilaha kang husgahan without any cross examination o pangumusta o dili gugma ang ilahang gihimo. So naabay mga God's people persecute God's people. Sa kaniadto ra nino sa Galatians chapter 4 verse 29, matud pa dinhi, but as then he that was born according to the flesh persecuted him that was born according to the Spirit, even so it is now. Hantod gihapon karon mao ni ang mga mentalidad sa mga kanang kandidato sa pagkapuspusan og daghan. Now mga kaigsunan, bulahan ba ang wala masayod? Ang tubag dinhi dili, no? Pwede ba nga magpabilin ka nga dili masayod? Ang tubag yapon dili. Peligro higala igsoon, no? Kay kunang nasayod unya wala naghimo sa maong buluhaton puspusan siya og daghan. Katong wala nasayod pagapuspusan siya og diriot mo man toy gingon ganiya sa Lucas 12. Unya pwede ba di excuse ba di ining wala masayod? Pwede ba? So dili na pwede tungod kay ang Roma 10:18. Take note tigalang son Roma 10:18. Apa nagaingon ako wala ba sila makadungog? Matuod gayod ang lanog nila miabot sa tibuok nga yuta og ang ilahang mga pulong hangtod sa mga kinatumyan sa kalibutan. So mao na mga kaigsunan, there is no excuse. Nga wa man ko kadungog niya na. Unsa nga wa ni mo nadunggan? Ay kanang purification god. Kanang kuan god pagluhod, pag-isa sa kamot. O kanagong pag bawal din na mag-celebrate na ta og Christmas. Sa pa kanang Birnis Santo di man na mao. So dili ka pwedeng mangulipas o di ka pwedeng mag-excuse tungod kay ato nang nabasa ganiha nga ignorance of the law excuses no one sigan igsoon, no? Namo ni ikalima, ignorance of the law excuses no one, article 3 of the Civil Code of the Philippines. Now naatay kasabihan, ignorance of the law no. Ang gitawag, ignorance is a sign of darkness. And the darkness is a product of being close-minded. O kung kitanaw ang meaning ng ignorance, matod pa din ignorance of the law excuses no one is a legal principle holding that a person who is unaware of a law may not escape liability for the violating that law merely by being unaware of its content. So dili giday pwede, no?
Sa Ginoo pod di gid pwedeng magpa-ignore ka, no? Tungod kay sipa kayo, dili pwedeng di ka kabalo, no? Kinaapay gani mga pahabol nga everlasting gospel sa atong Ginoo nga ang manulunda ana nga nagadala og megapuni. Nginiin di ka pwedeng dili ka dungog. Usa ang Roma Kapitulo 1 versikulo 20 nagakanayon kaya ang ihang mga butang nga dili makita sukad sa pagtukod sa kalibutan, makita sa dakong katinaw nga masabot pinaagi sa mga butang nga binuhat bisan pa ang ihang walay kinutubang gahom og pagkadiyos aron sila wala nay igabalibad. So there is no excuse galayson. Una nga atong Ginoo naa say mga gisulti in advance aron nga wala na unya tay ipangulipas si galayson. Now para ako ning i-address sa mga co-workers, no? Masig kabubuhat diha sa bulaton sa atong Ginoo. So kining 1 Timothy chapter 4 verse 16 basahan taon nig subli-subli ninyo og sabta pag-ayo ang maong unod niini aron nga magkaroon pud mo og konsensya, no? Akong basahaw na ang unang Timoteo chapter 4 verse 16 magmatngon ka sa imong kaugalingon. So mo ni tambag, no, kanyang Timothy og sa imong pagtudlo. So magtutudlo ni pastor ni magpadayon ka niining mga butanga. So unsa may padayon higalayson ang mong basic nga doktrina abat dili gina nimo kanang gitawag sa likway ug imo ginang i-practice, no? Magpadayon ka niining mga butanga kay sa pagbuhat niini maluwas mo ang imong kaugalingon og sila nga nagapatalinghog kanimo. So grabe higalayson, no? So mao na usa sa mga bersikulo nga akong gikahadlukan tungod kay usa po ko nga magtutudlo ug magwali sa maayong balita sa ato ang Dios. Unya dili ta magpabilin sa lunsay nga pagtulon-an sa ato ang Ginoo o wala nato gihimo ang atong responsibilidad. Unya wala ta magtudlo og tarong. Unya wala ato gipadayon sa pagtudlo, naay atong giundangan og naay atong gitago, no? Ug naay simple kay mga pagtulon-an wala nimo kini gidawat. Igalayson matod pa dinhi sa 1 Timothy 4:16 magmatngon ka sa imong kaugalingon. Magmatngon ta sa atong kaugalingon og sa imong pagtudlo. Now kung di nimo kaya, no? Ayaw na lag pamastor, ayaw na lag pagtudlo. Kaya di man day nimo kaya og mapiligro man gyapon, no? Nyawa man day ka naninguha nga maluwas ang imuhang kaugalingon. Unsa man nga kaluwasan dili ni ordinaryo nga kaluwasan ni galanson, dili ni salvation from hell kundi kaluwasan ni sa mga privilege, no? Diha sa gingharian. O that is the kaluwasan sa kapungot sa Dios, no? Sa lain nga termino. So kinahanglan nga magtarong ta sa atong pagpanudlo aron maluwas ta gikan sa kapungot sa Dios aron nga makasulod ta sa gingharian, ma-save na to atong kaugalingon sa maong kapungot sa Dios. Kaya ang iglesia sa atong Ginoo nga matinumanon is not appointed to wrath, no? Muna giingon sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 9, ang church wala gika-appoint siyang kapungot, so muna ang gitawag nga kaluwasan. Kay sa pagbuhat nini maluwas mo ang imong kaugalingon. Ay, you see, ang ordinaryo nga kaluwasan wala nagkinahanglag pagbuhat, no? Wala gani bautismo, wala gani nagtandog og pag-alagad o pagpamembro. Ang covenant salvation naagi dinha ang work out your own salvation. So kinahanglan nga mo padayon ta sa pagpanudlo o sa pagpadayon o pag-amping o pagpanalipod sa mga pagtulon-an sa atong Ginoo o dili ta maghugoy-hugoy o magtarong ta sa pagtudlo sa pagtulon-an sa atong Ginoo ato kining ablihan ng atong una-una kasing-kasing tungod kaya kung close-minded ka mo na ang produkto sa darkness, no?
Kung parachute ka, patayng bata ka kung dili nimo i-open. Mo na mga kaigsunan nga kinahanglan nato sabton og pamalandungan og magtuon ta unya magpabilin ta sa basic doctrine sa atong Ginoo aron maluwas nato atong kagalingon og ilabi na gyud sa mga nagapatalinghog kanato og kanimo. So dili basta-basta ang responsibilidad sa mga magtutudlo, no? Kay kung ikaw nagtudlo og dili maayo, so imo usab nga gitudlo dili pud maayo ang naabsorb sa imuhang mga membro. Kung ikaw buta sa katotohanan, so buta pud sa katotohanan ang imuhang mga followers. Ang bulag sa katotohanan ang leader, so tanan mga hagbong dito sa gahong. Kung mapuspusan ang leader, mapuspusan pod ang mga membro. Kung dili kasulod sa gingharian ang maong leader, so dili pod kasulod ang mga membro. So mao na ang kabugat sa responsibility nga naa sa matag usa ka baga sa mga co-workers nako ug sa mga magtutudlo ug magwawali o mga obispo, pastor nga diin gibutang sa Ginoo sa maong buluhaton nga diin iwali ang kamatuoran. Pero higala igsoon kung magtarong og kanang mag-careful ta sa ato pagpangalagad og wala tay bahig nga mga misteryo og honesta og nang gitawag seryoso ta nga nag-share sa maayong balita sa ato ang Ginoo perti pong ninduta ang kapalit niya na, no? Murag kanang two side of the coin ba, no, nga silip jud og ato yung ma-enjoy ang kanindot sa gingharian sa ato ang Ginoo higala igsoon. Busa wala naman ko igong panahon na daghang salamat sa inyo ang pagpamalandong o pagkiguban kanako nining tagna karon sa kagabihon og sa oras nga moagi ni sa imuhang ngol ayaw taon og i-disregard og pamatia og tun-i tungod kay dili man ni ako ang doktrina iyaha man ni sa ato ang Ginoo og ako nang gibus-ag kaganiha ang daghan ng mga referensya mahitungod sa maayong balita sa gingharian. So mga kaigsunan, kini inyong ubos nga lagad manamilit kaninyo ang Dios manalangin sa inyong una-unang kasing-kasing og ang kaalam ug kahibalo sa atong Ginoo unda kanunay ablihan sa Ginoo ang mga lawak, no, sa mga opportunity sa matag usa kanato sa atong kalag before it's too late. Ay ang atong Ginoo hapit na gyud mo balik og excited na ta nga mosugat kaniya. Ang angay maghinulsol kay ang paghinulsol nga tinud-anay gayod mao nay makausab sa mind sa ato ang Ginoo. Kanang hinulsol nga gitawag sa Griego nga metanoio, that is another change of mind. Atong pikoon ang atong garbo higala igsoon kay dili ta makasulod sa langit kung di ta kasulod sa gingharian kung magbabag lang ato ang ego sa atong kaugalingon, no? Kanang gitawag sin kung di nimo na pikoon dili ka mahimong san. Wala mga kaigsunan. So babay na gyud og God bless your heart.